Sausa ka ayaw na og dugayat. Hi, kumusta ka niyong tanan sa libo-kalibong suking tigpaminawan ng sikat na kayong hanlumanan sa sakaawit? Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawagan ako og nasi. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong suwat tampo, palihog pagtugtog sa awit nga nag-ulungan. Forever na ni. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga taga Tagbilaran City. Ang ito magtatampo nagdas sa nga Nesis. Will you marry me? Yes. Yes, I will marry you. Thank you. Thank you. Nawadyo ko nimo pakyasa ang akong proposal karon. Okay ra, uy. Ang importante nga, engaged na kita. I love you. I love you more. Nakasiguro ka na ba yun ni imong desisyon ni Si nga magpakasal ka na yun ni Teddy? Ma, nakasiguro na ko. Dawaton ko kahangyang proposal kung nagduha-duha pa ko. Anak, timan iha. Ang kaminyoon, dili na sama susukakanon. Kung imong ihungit, initan ka, imong iluwa. Sayo no kanong iluwa, dili. Dili ingon niya ang kaminyoon. Pa, Usa ka lifetime commitment ang kaminyoon. Mao ka rin hinumdumi. Ilabi na kung ibugos na kamos kaminyoon. At ubangan sa altar sa Diyos. Sama ka na mo ni mama ni mo. 40 ka tuig na kami kapin nga nag-ipon. Tungod kay ang babay o ang asawa mo inigunit sa usa ka relasyon sa kaminyoon. Sama ka na mo papa nimo nga sa tanang pagsuway wa gyud mo surrender, dili ba? Oo, mao gyud. Tungod ka na, tungod sa matuod na mong gugma sa usag-usa. Nga mo gyud nalabangan ang tanang pagsuway. Pero way labot ang laing babae, ha? Kaya soon sa 40 ka tuig na mo ni mama ni mo nag-iipon, never kong natintal sa laing babae. Si Mama Ryod ni mo ang magsigig panintal na ko. Natural. magkasuya kayo mo, ma. Pa, promise. Sige. Sige na. Mutiwas na pangaon, oy. Magtiwas na yung tag-istorya, ha? May tungod ni Ananis, eh. Basta, paniguruan lang yun. Nga di ka magbahay. Ay, salamat. Happy na nga akong lunch break. Makapaniud to na gyud taon ko, makapahuway na gyud. Ay, gikapoy na ko si paruda. Tugod sa kabisi karon dinhi sa mall, kay sale lagi. Hi, Nessie. Naniguro lang ko. Bisag na ana sa imong name tag. Yes, miss. Unsay ko'y katabang? Cousin ko ni Teddy. Mahimo bang makasamo ko sa imong free time? Makiksulti lang unta ko nimo. Yeah, sure. Happy naman sa lang akong lunch break. Magdungan ang tag-lunch, okay ra? Makapaabot ka? Ako di ay si Tanya. Sorry kayo ha. Wadayon ko makapailan nimo sa akong ngan ganiha. Distant relative ka tingali ni Teddy, no? Wa man siya makahiskot ka na kog iyang igagaw nga Tanya. Tanya? Nganong kalit tumihilak? May problema ba? Ang tinuod na makakunin mo. Dili ko igagaw ni Teddy. Katingalig dili ka makigsulti na ako. Murag gikulbaan ko nimo da. O sa maging problema? O si kinsa ka magyudi ay? Mabdos ko. O si Teddy ang amahan. Hayop ka, bagakaglangan!
Munagpa ka manggod. Ganun ka. Kung sabi mo nasukan ako, ha? Mangalit man ka. Dito si Tanya sa mall nga akong gitrabahoan. Kung matod di ang nagsabak na siya sa inyong anak. Nag-propose ka pa na akong kasal. Pero dili na ko. Dili na ko, makakon ka. Magigilad ka. Mahal ko kayo, ikaw. Pero sakit kayo, naging mo gibuhat na ako. Makigbuhat ako ni mo. Sud sa 4 ka buwan nga, nagkabuwag namin ni Teddy. Wa nagi ko makabalita pa niya. Sila nagitingali si Tanya ang kadayon. Ang inahan sa maabot niyang anak. Miss Nisi? Excuse. Napa mo yung medium ini nga polo short? Oh. Napungutan na ako si Mungan. Mao nga ayaw kahibo nga gisang piti ka si Mungan. Ako day si Boy. Friends na ta, ha? Mga hindi ko medium size ini palihog. So sa 7 months na natong panagkuyog as friends. Time na tingali nga manguyab na ko nimo, di ba? Boy, gisultihan ko na ikaw sa akong first heartache. First breakup. Mahadlok na ko musalik. Kung dili mo hatagan ang imong kaugalingon nga malipay, ikaw rin mag-suffer ni si. Gipakataho ta dinis ibabaw sa kalibutan to meet our lifetime partners. Kung imo lang kung hatagan og higayon, isaad ko. Dili ko sama kang Teddy nga nipasakit nimo. Mahalon ti ka sa tibuok kong kinabuhi. Mahalon ug pagkaon ti ka. Tungod kay mahal ko kayo ikaw. Boy, Hatagin ko higayon. Ni ipamatuod ko na nimo. Promise. Dili ka magbahay. Kung kana si Boy ang imong madayon anak, musugot ka ay mis papa nimo oy. Buutan o respetado ang pamilya anak. ma, wa pa gani mo propose ka na ako si Boy? Daan na siyang nananghid namong papa nimo nga andam ka niyang pakaslan. Nitando na gani mi. Og ikaw nasabon niya ang sunod niyang patandoon. Maayo no? Kay kamugid iyang giuna. Ay unsaon, papa siya gunan among papa ni Mus Boy good. Mao nga kun mo propose tayo na gani si Boy ni mo, ayaw dugay-dugay ha. Pakasal na dayon mo. Thank you. Thank you. Second wedding proposal na bayat ni nako ha? Mamatay na gitingali ko sa kauwaw kun dili na sa ni madayon. Bisag ugma pa dayon. Ang gusto mo nga magpakasal ta. Andam na ko ni si. Kung maulan na yung imong gikahadlukan. Hoy, ayaw sagot palapig tali. Unsa man sa kawi. Excited na lang kayo ko nga mamahimo na gyud kang asawa. Imo na ko. Ug ako ni sad ka. Wa na si bisan kinsa nga makabuwag ka nato, boy. Promise. Nasayod ko ni si. Dili pa ingon ni anak ka 100% sure ang imong love na ko. But at least na ako 50%. Oh. Pero gidawat ko na. Kaya nasayod ko nga mas mo grow pag yun na ang maong love. Mao nga giapingan tagud ka. I love you more than my life. Boy. Nagilty ko sa gisulti ni Buida. Husto siya. Dili pagit ko 100% ang akong love niya. Kay half of it, si Teddy paghihapon, niasa kong kasing-kasing.
Maglisod pa kong laksi sa maong love tungod kay dugay ko siyang uyab. Sige sa maninanawag. Oh, si Teddy. Siya kininanawag. Salamat. Salamat nga nagkikita ka pa na ako, Nessie. Mao na kining katapusan natong panagkita, Teddy. Tuwad kay magbinyo na sad mi si Boy nga akong uyab. Buwag na kami sa tanya. Huwag kami makasal. Live-in lang unta. Huwag nakuha usap ang iyang gisabak. Hinungdan nga, nakabuwag mi. Hinungdan nga, nagbaka-isog ko sa pagkikita nimo. Tuwin niyo back. Minyuono na lagi ko. Gisulti ko na kana nimo, di ba? Nasayod kong lisod pa kong laksiun sa imong dughan, Nessie. Kay, for 5 years yung atong relasyon. Bitaw. 5 years nga imo lagi usikan. Kaya napatintal kaslain. I'm so sorry, Nessie. Sorry. Natagi kong laing higayon. Kita mo pakasal. Ayaw na ng boy. Ayaw na ng boy ng imong giingon. Mahal ko pa kayo ikaw. Nakasaan ko, pero dako na kayo akong pagmahay. Kung ano napatintal ko sa laing babae. Ikaw, ug ikaw lang akong gimahal na si. Wala akong gipangita. Nasi, wa pa mo makasal. Mahigayon ka pa sa pag-atras. Nasi, andam ko magpaabot. Iampo kong dili may na yun ang imong kasal. Yan ang tawhana. Tungod kay ako ang imong pilion. Kita ang angay sa usag-usan, Nessie. Kita. Hatay ka ni kag dugang panahon sa paguna-una, Nessie. Ug kun moabot na unya ang adlaw sa tong kasal. Ug dili ka mo to nga. Sabton kong si Teddy ang imong kipili. Ug dili ako. Boy, Dili ko gustong magbuwag ta karon. Hatagan ko pa ikaw gihapon og panahon sa pagpili. Siya ba? Nga nipasakit nimo ug nibiya nimo? O ako ba? Nga way laing tumong ang mahalon og pagkaon ka. Ug himuon kong inahan sa umaabot kong mga anak. Reyna sa umulon kong pamilya. Ayaw na og dugaya. nito nga kay ko sa adlaw sa among kasal ni Boy. Siya ang akong gipili. O gisaad ko sa akong kaugalingon nga ihatag ko kaniya ang 100% sure kong gugma. Tuwad kay nakita na ko ang iyang kabuotan, kasinsero, ug ang grabe niyang love na ko. Ug pilit ko nagilaksi si Teddy sa akong dughan sa panabang usab sa akong bana nga si Boy. Forever na gid ni. Tinhinalang ko to, more power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Nessie nga taga Tagbilaran City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan forever na ni. Ang mga kaagi kibata no doon sa radyo ni Miraluna tumulak o gabos sa direksyon na Priscilla Rekanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasigasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na inyong tulumanon, hantimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dalang salamat sa inyong Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kayo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Joyce, 22 anyos, daga, nagpuyo sa
Gutalak, Zamboanga del Norte. Punto medical kini nga akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kong baba. Nga, wagit ko mahibaw, ugon sa hinungdan ini. Aron yung hisabtan, sugdon ko adtong padong na ko uli sa amo gikan ko sa Manila na narbaho. Ingon ini ang mga pangitabo. Pila ka oras gikan karon. Mudunggo na ko ng barko sa amo. Makita ko na gid akong pamilya nga akong gikamingawan sa pila ka tuig na akong trabaho sa Manila. No! No, Joyce! Gaw silito? No! Gaw! Sa paniwi ko, hindi na ko magdahong nga. Kasakay ba na ito yung barko pa doon sa ato? So, uli kasi niyo sa Gutalak? Uli sa ka sa Dipolog? O nagigaw, sus, pagitagaw eh. Ay, sakit mo ko sa mama. Naglisod ko no. Mao ba? Lagi. Kaluoy ko dahil tiya. Ang ganis papa nga. May lang kunog, makaabot pa ko. Ha? Kadit daw ha? Sige gaw. Tubakon ko eh. Hello? Ha? Patay na si mama? Ha? Patay na si tiya, gaw? Sigurado ka nga. Puyong kasama sa Dipolog, Gaw Joyce. Gaw, ubanan ti ka. Kaya kasabot ko sa mga gibati karon. Balitaan na lang sa nako silang mama sa nahitabo. Aron katambong sila sa haya. Salamat kayo, Gaw Joyce. Magpalayo lang ko silang kahusilito. Hindi na ako makaya nga. Magtanaw nga, pulo silang ng hilak tungod sa panghitabo. Ang libot-libot lang una ko din silang tapit. Gusto na to kung paglibot-libot ini silang lugar, oy. Mato ko sabay sa usan ako kaiyaan. Sa igsuon ni mama. Ito ko manot brush. Maayo dito kay wa kayo tao. Distansya gamay sa ilang gawsilito nga may haya siyang mama. Tia, pwede na ko diri manot brush? Ay, okay ra, Day Joyce. Ay, salamat, Tia. Bagkaan na biyaan ni. Kaya wa ko panot brush dito sa barko. Kay wa ko na biya si gawsilito man sinahibaw sa nitabo siyang mama. Ay, basi unsa niya muna ho na ang buhaton. Ay, manot brush na ko eh. Human ako. Ano ni akong gaga? Dili anak ko atak. Dili lagi na akong atak. Ano ni? Lia! Lia! Uy, nga naman ni Joyce. Hanga kaya. Nang siya ni. Kasi kaya kung anak ko ganun ras. Dili na akong atak kung gaga. Unsa? Bebe ko no be, suwaya na to hilot-hilot. Mga 30 minutos naman akong hilot-hilot sa imong bag-ang Joyce. O maghihapon ni mauli imong baba. Yayaw ka na ini, Tia. Ay, bawon tani ini ang imong mama sa Gutalak. Loko, naunsa ka man kay Joyce? Magawangit Uy, ka. dadun ta na lang ni siya tambahlan, Irenia. Ni Ana. Uy, nabuyagan ka ba ninday? Ni Ana, nabuyagan kang gilingo na to. What? Anya, unsa man na ito? Maulian ba ka ng babas akong anak?
Matod sa tambalan, nabuyagan kuno ko. Apan, wa kaayo na ko ang tambalan. Nihubag nang akong naong sa kasakit sa akong baba. Pila na katambalan ang among gidool. Apan wa gyud nakaayo sa akong kahimtang. Mura na og mabuak ang akong sa kasakit. Mautong may lain na sang tambalan nga among gidool. Ikatulo na ni namong tambalan nga gidool. Unya, Oy, gipadaosan ka man, Inday. unsa? Gihilabtan ka man og dili ingon nato nga nakagusto nimo. Kung nakagusto pa iyo, ngano hilabtan man niyang ako anak? Ang yuon kaning dili ingon nato nga paulian ka na nahitabo si mong baba. Oy, matag adlaw nga Martes ug Bernes ko niya anhiya ha. Hangtod nga maulian kaning imong baba, Inday. Mga 2 ka semana naman natong maintain sa mong tambalan, Joyce, pero wa pa mangyapon mauliin ang imong baba. Oo, lagi nga. Di na lang tingalit ang magalik niya nga eh. Oo niya. Pauli na lang ta sa ato. Ang itataglang tanggalan. Oy, naunsa man ning imong baba, oy. Sa obig ato timyok, uy. Bisag kinsa naman lang ang tambalan ng atong giduol sa Dipolong, pero wag yun maliin ang baba ni Joyce. Lagi, pulos tambalan ang inyong gidool. Wa gyud mo kaduol og ospital o doktor ba? Kay mo may pasali sa tambalan nga mahangyo ra niya ang gilingon natong nagpadaot sa atong anak. Og nahurot sa mga among kwartag balik-balik sa tambalanan, sa tambalan. May libre nga check-up sa doktor dool din sa ato. Hala, sige, atong dadon kini si Joyce dito sa doktor. Lakjo man eh. Unsa man na doktor? Delikado ni maong kahimtang. Og dili na ako kaya ni kay dili man ni akong linya sa kita. I-refer na mo og ENT doktor sa Dipolog City. Ha? Mamalit sa sa Dipolog City? Wa ka ta maghago ni atong pagbalik-balik din sa Dipolog, Joyce? Kang ano Vitamins para sa nerves sa maning girisita ni mo, uy. Kaya lang tana nga. Ahaya di nga, ayaw ka na. Pabalik ang pabiyatan niya karong Oktubre 5. Kumusta? Murag mo man naghihapon ang kahimtang sa ko anak, doktor. Magsige naman gihapon sakit ang iyang baba. Ang mga bag-ang mag-abot na unta, pero wa man sa mataro ang iyang mga ngipon. Huwag yun magtakdo. Kang agad tanaw ng iyang mga ngipon sa tubangan. Nagdugo na lang gud ng iyang mga lagos. Murag mas nisamot man nun ang iyang ibati, Dok. Kaya hindi namin siya kangangang tarong. Og sakit sa kuno dapat ang iyang mga bag-ang. I-forward na lang muna ako sa Dumaguete City. Ha? Adto na sabi sa Dumaguete City? Wa gid mi kaadto og Dumaguete City tungod kay napiki nami sa kwarta. Maong nian na lang ko ni dangop ninyo. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Kalit lang nga dili na matak o mga kumbaba dihang nanutbrush ko. Unsa man kining nahitabo nako? Tinuod ba nga giingon sa mga tambalan nga among giduol nga gipadautan o gibuyagan ko? Ikaduhang pangutana. Nakapacheck up na ko og doktor. Ug matod niya nga lockjaw ko no ni. Nganong nahitabo man ni? Unsa may hinungdan ani? Dili na ba day ni maulian? Unsa man day ni nga klase sa sakit? Ikatulong pangutana. Gi-refer mi sa doktor sa Dumaguete. Kay wa ko maayo sa gireseta niyang vitamins para sa nerves nako. Posibleng unsaon man ko sa Dumaguete. Operahan ba ko? Pila masab kaha ang magasto? Ug asa masab nga ospital sa Dumaguete? Ikaupat og katapusan. Lisod kaayo mi karon og kwarta. Magamit ko bang akong PhilHealth nga sa pagtrabaho nako sa Davao nga 2014 pa man to? Og usa ka tuig ra man to na kong nabayran? Kung dili ni madali,
Mahog ba ni og cancer? Kay April 2017 pa ba ni mahitabo? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joyce. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling druga. Muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello ninyo mga sukintig paminaw, hinawot unta nga kada adlaw nga maminaw mo sa amo ang programa, naghinaot mi nga ma-inspire mo, mahatagan mo og paglaom sa kinabuhi, malingaw mo, musmile mo, malimtan ninyo kadiyot ang inyong mga problema. Yes. Okay? Okay sa mga i-greet na to today, Kaya partner. kung i-greet ang mga Go ug Chan family diha sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ako ng mga kumpare, partner. Yes. Punto medical ta. Kisa itong letter sender karon, Si partner? Joyce, 22 years old. Yes. Taga Gutalak. Asa man na? Zamboanga del Norte. Wa Ay, kay idea. hello. But I'm sure doon na sila og Liloy og kanang uban pa ng mga Yes, hello sa to mga suking tigpaminaw din ha sa Zamboanga del Sur. Del Norte. Del Norte. O Del Okay. Sur. And Del Sur, of course. Okay, si Joyce Banisuat kay human kuno niya mag-toothbrush, dili na kuno matak-om ang iyahang baba. Daghan na kuno siyang tambalan nga giduol, lain-lain na kuno ang panagna, gibuyagan, gipadaotan, gikaibgan og dili ingon ato, pero wa gyud kuno tambalan nga nakaayo ani. Niadto siya doktor, ang giingon lockjaw kuno. Lockjaw, yeah. Lockjaw. Wala siya maayo sa giresetang vitamins para sa nerves. Maong gi-forward sila kuno sa Dumaguete. Pero wa mong kuno sila ikwarta mo nang nidangop sila ani ato ang programa, no? Na medyo dugay-dugay na ra ba ning paghitabo, partner, no? Pero let's still discuss this kay medyo importante mo gining kaning mga issue on lockjaw kay common ra ba gyud ni, no? Unang pangutana, kalit lang nga dili na matak-om ang iyahang baba katong nanutbrush siya. Ngano day kuno na unsa man tong nahitabo niya? Tinuod ba kuno ang giingon sa tambalan nga gipadaotan or gibuyagan siya? No? Kailan ko mo komentaryo ang gipadautan ng gibuyagan. Naman ay medical explanation. Medical explanation. Sa ako lang mainumduman sa mga maestro sa una sa anatomy ug surgery partner. Kini nga to magong jaw, na siya nagbulan sakit. Murag nga mura siya mulak ba. Mura siya di na siya mubalik sa original. So ang gibuhat ato ang maestro na mo mura gi-pull siya unya nga maangay, ma-align. Ma-align nga ibalik, hopefully nga mo-shot siya dito sa bolt og sakit. Bolt og sakit. Oh, Mo na explanation da. Kana kung wa ka history nga nasamad ka unya natitanos ka simbako. Correct. Okay. Usapon sa mga manifestation sa mga correct, tao nga tetanus. tetanus is mag-lockjaw. No? So mo na ang ako ika-istorya. O baka ni siya nasamad. Wa ka masamad, so mo na Nanay gingon ako nga na-argue na disalign ng imong jaw, no? So mo adto ka aning usa ka radiologist para ma-x-ray partner makita ang gyud bukog. Ang bukog Na-align pa sitwasyon ba niya. o unsa na ngano So radiologist through the recommendation sa imong orthopedic surgeon kung mahimo. Yes, mo lagi na nga pag adto niya doktor ang giingon lockjaw. Ngano kuno malakjaw man kuno ta ani partner? Maulian ba kuno na and unsa man nga klase sa sakit? Yeah, manghuyab lang nga di ka partner. Kadungog ka na siya mukuto man na. Oh, mukuto na siya. Kaya ana correct. So kay mao na mga kuan more bag kung sa makina pa man disalign. Oh, Ana kana naman kitang po na pultahan, natong bukog. kakita ka ng pultahan na to usahay ma-disalign man ganing na. Ma-disalign, Oh, ato na pud ng tarungon. Maora pud nagkonsepto no sa ato ang jaw. Ya mubalik lagi na sa original akong balikon mo duol kag orthopedic surgery. Yes. Ma-x-ray ang imong jaw makita ang gyud kung sa sitwasyon diha. Ngano na. Nganong naingon ana, no? Correct. Oo. Girefer ko no sila og doktor sa Dumaguete kay wa siya na ayo sa vitamins nga gireseta para sa nerves.
Posible nga mag-unsaon man pud ka siya sa Dumaguete. Operahan ba siya, no? Na pila pod kunoy gasto unsa kunoy maayong ospital sa Dumaguete. Bago pa lang diri ang mga grupo sa Department of Health, partner. Nani kita itong malasakit program. No? Kung ikaw tinod, why budget para nani nga problema ha? Muduol kag mga dagkong mga medical center. Murag atbang man nang nasa mga Del Norte sa Dumaguete. Pero kung ura mo po mong Cebu, pwede mo mga rig Cebu o matumog Davao. Yes. So, matabangan mo niani, ing na lang, wag mo yung kapasidad, financial, kapagkuha niani. I don't think so nga dako kayo ni nga problema. Kaya katong among maestro sa una sa anatomy surgery, gibira-bira raman to. Lockjaw, correct. Man. Correct. Oo, Mauna. Siya may maayo mo bira-bira kay eksperto man siya kay surgeon Saon. man siya. Oo. Iyang katapusang pangutana, lisod lagi kuno ang kwarta, pwede ba magamit ang PhilHealth niya Yes. sa Davao nga 2014 pa man kuno to. O usa ka tuig raman to niyang nabayran, ala dili pwede. Pwede Dapat up to date ato ang PhilHealth para ato ag yung magamit, no? Kaya lang up to date ang imong file. Pero just anyway, you just ask the social worker. Diha sa inyo sa Zamboanga del Norte. Correct. Kung unsa pa ba'y mahimong adjustments, no? Naanay malasakit program karon akong balikon. Okay. Ang PhilHealth na to is no balance billing as long as makaprove gyud ka nga tinuod gyud nga wala kay financial capacity sa pagbayad sa imong mga medical problem. Pwede like gyud nun, kayo ta ka-avail ana. So, you ask the help of our social workers. No? Yes. Kasi sila mo facilitate mo tama. malasakit program ang tawag. Malasakit program. oo. Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Og maayong adlaw.